Sakripisyo mo'y naanod, dili jud makasugakod. Maong kamo diha masayod, paminawa ni ang tinuod. Sakripisyo mo'y naanod, dili jud makasugakod. Maong kamo diha masayod, paminawa ni ang tinuod. Na istorya na jud ang dakong tinuod, nga dili jud lalem ang magkayod-kayod. Mga batan unron hilig nagkiyod-kiyod, kung tiyan nagay mabutod sa ginikanan din ituod. Pahambugas gamit para dili malabuan, barkada unahon pamilya talikdan. Ipalapos ang tambag sa pikas, dungan kay uyab jud daw lagi ang gusto niyang matuman. Sige trabaho idang nga 3 days sa bisyo, walay mabuot dugag-dungag rasperwisyo. Sige gahigda walay plano mo asenso, ibisan man gaising ko mangayo pa ni garilyo. Ato ba nga tanan ayaw jud talikdi, paning kamuti bahala nagmaapiki. Hilom-hilom ro sila pero giunay nakas imong parente pre. Sakripisyo mo'y naanod, dili jud makasugakod. Maong kamo diha masayod, paminawa ni ang tinuod. Sakripisyo mo'y naanod, dili jud makasugakod. Maong kamo diha masayod, paminawa ni ang tinuod. Nakoy batasan pero di ko edukado, walay batasan mga dako untagrado. Duol untas luwag pero kaabusado, basta nagay kay papel balaod na mayano-yano. Kwartahan ta pero pobre kina iya, balaod nga hugot nga gipang kadina. Dagang nagikog kay tungod sa problema, maskin ka o galingong pamilya o na yun Rasiya. Gipili ang bati kaysa dito starong, sitwasyon nga lami nga gipahong-pahong. Problema nga pa ithala, ilubong kaysa sige ni mong suway na ay tsansa nga matumong. Madato o pobre pareha rataghugaw, katunog seryoso dili ra puro hanggaw. Ang garbu'i ubos gugma ay pababaw, kaysa panahon karon dagan na ang batang nagtiyabaw. Sakripisyo mo'y naanod, dili jud makasugakod. Maong kamo diha masayod, paminawa ni ang tinuod. Sakripisyo mo'y naanod, dili jud makasugakod. Maong kamo diha masayod, paminawa ni ang tinuod.